Ka-journey, kabalo ka unsay pinakasayang sa tanan? Dili kwarta, kundi ang oras. Ka-journey, ang kwarta pwede pa nimo mabawi. Pwede pa nimo madubli. Pero ang oras, once mawala, dili na gyud na mabalik. Tan-away mong adlaw. Pila ka oras sa sige og scroll. Pila ka oras sa sige og delay. Pila ka oras sa sige ingon later na lang. Wala ka kabalo. Kada minuto nga imong giusik na ay opportunity nga niagi. Pero wala nimo nakuha. Sa negosyo, time maoy kapital. Kung giusik nimo imong oras, giusik pud nimo imong future. Dili problema nga wala kay opportunity. Problema kay wala ka naglihok sa sakto nga oras. God gave you 24 hours every day. Parehas sa successful ug sa dili. Ang difference, unsaon nimo paggamit sa imong oras. Faith without action, walay resulta. Ang imong future, dili base sa imong plano, kundi sa unsay imong gibuhat karon. Kung nakarealize ka nga sayang kayo ang oras, comment time o i-share pod ni sa imong mga ka-journey friends para pod magkamata sila. Push yourself.